Imo kong biyaan. Kinalan ko ng buhaton. Para nato, Tony. Please, sabta ko. Dili ko gusto ka magkalagyuta. Igol pasab ko. Dili ni sayon para nako, pero doon ako akong pangandoy para nato. Naa ang nindot ng opportunity nako sa gawas. Cluster. Please, Tony. Kinalan ko ng buhaton para nato. Kung makalarga lang ginanawa, ay lang ipag-expect nga, muli pa na ni mo. Kaya kasiguro ko kung makakita ginaglayan sa gawas, di pagod mo minyo. Rob. Sige, ako pa ni mo, andaman lang daan mo kagulingon, ha? Isaan ako ni mo, Tony. Dili ko mangita og lain. Ikaw ra ang babae nga akong mahalon. Ug wa ko'y laing rason sa akong paglarga sa gawas. Kung dili amatagan ti kag maayong ugma. Cluster. Tinuod ka? Oo. Basta isaan ako nga dili sa kamangitag lain din eh. Kaya para pa sa 2 years, uy. Dali ra na. Basta paglingaw-lingaw lang ko din higol samtang wako. I love you so much, mahal. I love you so much too, mahal. Kano sa man imong schedule? Ay, mingawa, uy. Ngawa si Cluster. Mura ko mapungog sa kamingaw. Unsaon nga per mi magudling mag-open. Ay, manawag ko sa akong mga barkada, Bi. Makiglaag ko para ma-divert ako nga nauna. Ay, husto. Tawagan ako si Rob. Base nang laag silang Samantha ron sa imong iyapa. Hi, Sam! Hi, Tony. It's good to see you again. Taon-taon tasag nga, wata magka-jam, no? Maolagi. Unsaon nga busy mo gud kaayo ka? Maulagi, uy. Need good magseryoso, kay hapit ng bar exam. Kaya na lagi na. Ikaw pa. Tuod, babe. Ano naman? Ako pa yung gipaapa si Jude. Ako igagaw. Okay ra? Oo, uy. Mas tinot na ko na daghan ra. Na naman day siya. Jude! Cuz! Hi! Hi, Cuz. By the way, kailan naman gid kaanin ni Rob, no? Akong uyab. Si Tony na lang ako ipalailan ni mo. Tony, si Jude ako igagaw. O Cuz, si Tony. Friend na mo ni Rob. Hi, Tony. Hi, Jude. Nice to meet you. Hello, mahal. Pasensya na ha. Busy lang kami doon sa trabaho mo nga dili ko makachat ni mo. Okay naman. Nakasabot ra ko nimo. Salamat, mahal. Sige lang. Agwanta na sa takaron, ha? Puhon, worth it lang gining tanan. I love you, mahal. I love you too, mahal. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, nagadugay si Cluster sa gawas. Nagkahanap naman ng communication na mo eh. Tagsan naman gid kaayo siya makachat na ako. Aw, klaro na lang na tulain dito. Uy, kalimtan na ka. Rob, ayaw ragad pagsultian, ha? Di mo malinaw nang igipa-overthink si Tony, uy. Ako pa ni mo, no, Tony? Pag-enjoy lagi din ni aron dili ka makahunahon nagbati dito ni Glester. Sam, Tuo di ay. Nangayon ba tog number ni mo ako igagaw nga si Jude? Nya kining imong amigo nga si Rob ay gihatagan kasi imong number. ha? Grabe ha. O magko'y natawat nga chat gikan ni Cluster o adlawa. Dili na ni mahimo.
Sorry, Jude, nga na-late ko. Okay ray, ang importante nga nito nga ka. Abigay na ako, ginjano na ko nimo. Sige, pag-order una. Okay. Karon nga humana tagaon. Asa man to ron? Na ako'y nahuna-hunaan. Kana kung okay nimo. Jude, ang anong ni amat na din eh. Di ka gustong malimot kasi yung problema ron si mong uyab, ha? Jude, Bisag karon ng gabi na, Tony. Jude. Kinuo ko. Nakasa akong Lester. Nakasa ako sa kuyab. Doon ay nahitabo na mo ni Jude gabi. Usa? Ang akong gikuyawan. Basta na bumabdos ko. Unsaon na lang. Hey, kinigid si Jude, no? Abi na kong tarong na. Huwag gid gyapon mausab. Sam. Kinuo ko. Wala ko itong hais kong binuwan ng sakit. Dili ka ako maptos. Diyos ko! Mabdos ko! Ang saon man rin ako. Kinala makikita akong Jude. Sorry kay Tony, di ba ko andam? Unsa? Sorry. Di man sa ka makablame na ko ba kay kita mang duha ang nagkasinabot nga may tabo to. Nakabenepisyo man sa ka, di ba? Nalimot ka sa problema ni mo sa iyong uyab atong higayon na. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Gusto na, Tony! Gusto na! Unsa? Makigbuwag ka na ako? Karoon na hinuon nga hapit ako mapauli? Nakasako ni mo. Labdos ko, Lester. Kalimti na lang ko. Dili na ko angay pa ni mo. Tony, nainangita di mo. Kinsa ma? Si Lester. Unsa ma? Naano day ka? Maklaro na na imong tiyan. Lester, sorry. Sorry sa sanga kung nahimo ni mo. Samaw nakasasag ko sa atong relasyon. Nagkuwang ko sa communication ni mo. Hinungdan nga nangita kaglaing kalingawan. Lester, Ang ama na anak. uwa ko niya barugi. Human siya mahibaw. Gaba na tingali niya ako ni mo. Kung natagad ko ni mo chance, andam ko mga mahan sa imong gisabak. Lester, Mahal ka, Tony. Mahal ka ayo. Kung nakasa ka man ako, andam ko mo pasahilo ni mo. Huwag mo dawat ni mo.
Basta ko paghihapon ang akong kupad mo. Kontra sa imong sa nako. Lester! Dili lalim among kaagi ni Lester. Tungod kay pagkahibaw nilang mabdus kuslaing lalaki, ang iyang pamilya, dili ko nila madawat para ni Lester. Pero bisan pa man, gi-fight gid ko ni Lester ug mas gipa-feel pa niya na akong iyang pagmahal. Karon, minyo na mi ug mabdus na ko sa akong ikaduhang anak nga si Lester na gid ang amahan. Dinhi na lang kuto. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Tony nga taga-Gunob, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayong katagayo awit nga nagalan If We Hold On Together. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regana.